Yan na bukid diri nga. Kuan. Ang tunga sa duha ka bukid. Ito na eh. Ang tunga sa bukid diri. Usa ka bukid, usa diri usa sa bukid sa dito. Ang tunga na kuan tawag na mga sangi. Ang sangi nara dira kuan may sapa. Kini sangi na kana sapa dia. Pero ang tubig ani grabe na bugnaw na mga tree house at sa taas. Mga tree house. Ang tubig ani bugnaw kayo eh. Limpyo ba jud? Limpyo kayo gikan sa mga snow. Kay na pa na snow diya sa tumoy ani. Na snow. So tubig ani nindot kay na. Andi re. More gafon nila style dire mga salmon nila gi kuan. Nabuhi salmon. So subo ka mga salmon kanala mga real water, di mga kuan ba? Dili mga potdo tubig. Limpyo na ya tubig. Limpyo nya gikan sa sapa. Gikan sa ano? Ang kinisat. More gafon. Bugnaw kayo na tubig ka. Ya pwede na gani inom. Oh. Ang kinitri kahoy ko na sa walnut pre. Daka mga walnut pre kini sa walnut na. Daka ang bunga sa walnut. May walnut pre. Ano? Ang sulod ani walnut na. 3 months from now. Okay. Linghot pa na. Jadi aku amigo, Muhammad. Ini juga mustakan. Oh, boleh. Ini sini. Ini lempy kayak gitu. Ang ganahan ko tubig ganyan eh. Limpyo, kuan. Limpyo ra siya. Unya bugnaw, mura na ganahan ko. Mura himo mga suruyadanan. Ano yati tree house. Wala ko amigo naghimo mga suruyadanan. Ini Muhammad lagi saya yang kenyan. Oi. More ya Land Rover. Suruh lang nila sa mga bukid. Land Rover. More na sakto para sa bukid. Di na kamahay mga Land Rover. Mukhat-khat mga basig asa. Dalas nimo mukhat-khat ka ba siya sa? Kamang, hindi kat-kat. Ako magkamang ako. Hindi kat-kat. How are you? Ama bare unjo ajo ya kira ito no. Ina class 3 film begini. Asan? Ada?